Dihan dapita nakahibalo ang bata. Nakahibalo sila nga kung ila kining himuon, duna sila'y padulngan. Ha? Delikado sila. Ano yung kakuan nga duna say kay balod ay nga mga priso man day sila. So ta mapriso tani. Ha? Okay, unsa may tubag? Sabi unsay tubag sa kuan? Ang 14 anyos niya, ang katong pag-umangkon sa pulis. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ha? Pero tan-awon ko na ito ilang conversation ko no kay unsa man tong ilang chat na ba to diha sa kasamang names katubi tong nag-viral nga ilahang conversation ba medyo waray. Di ba waray ning pagkaistoryahan no Mader no waray sa man to kasamang names be kanang ilahang inistoryahan nga kanang na ang pinawaray because kanay mao ni mao ni ang ilang ini kanang nang ilang pag-exchange og messages kanina ilahang chat ni bro usa man ni alasay sa buntag tingali ni or sa gabi pero sa gabi ni dunay ni chat nga kaning sa white niingon nga bro. Tubag pod ang pikas bro. Dayon niingon siya gun is here. Asa may 14 anyos ani dili kuan nato Mader no? Asa 14 anyos ani or 15 anyos? Kay ningon man bro, gun is here. O sunan ka na May pa English pa sa to sa Bisaya pa nga nana diring armas Nana diring armas. Bro, nanang armas dire. Mo pa ni. Unya, ni-reply mga suking di pa may no iyang katsat. Unsa may reply? Madayon kita. Den katawa. Ha. Mao bitaw na dire. Dayon ni-reply ang usa. Ang iyang reply ikaw. Ningo man siya nga, madayon kita den katawa. Ni-reply og balik ang katong ningon nga nya ikaw. Mo na reply sa pikas. Muna i-reply sa number 1. Ang number 2, naingon na sad siya, ang pusil ko bro, ginbawi na kagabi pa. Ding katawa siya, ha. Matod pa niya nga, ang pusil nako, gibawi pa gabiin, gibawi na gabi pa. Amo na ang kanang na ang number 2. But asa number 1, number 2 ano ila, pero ato lang gikuan nga, kanang na ang puti mo number 1, ang kanang blue mo na number 2. Unya, niingon, dinangutana ang number 1, revolver. Amo na pangutana. Nitubag ang number 2, nga pero kung madayon ka, sige, we use one gun. Den katawa siya. Matod pa niya nga, sige, o panlitag madayon ka, mugamit ratag usa ka armas. Den katawa. Hingatawa di aning number 2 kung mauhon. Tanawa. Unya dayong ni-reply ang number 1. Niya gi-replyan nga ayaw bro, dapat to. Ningon ang number 1. Ningon siya nga ayaw bro, kinahanglang duha ka armas. Tanawa ra? Duha ka armas gyud ipagamit. Des sunod nga kuan ka samang names ningon siya ayaw bro, dapat to. Dayong sunod, sa man sunod ani. Okay. Dayon, ang number 2 ni reply kini yung number 1 nga ayaw bro, dapat duha ka armas atong gamiton. So kanin puti mauni ang 15 anyos di ay. Pero unsa man ni siya dili ni himo-himo, dili man ni kanang himo-himo ra. Ilahag yung kuno ni nga convo Mader. Or kanang naa nga kuan. Himo-himo ra ba tingali or unsa may dili ba ni AI ning ni nga mao nga kanang naa nga ilaha nga convo? Dili ni AI sad. Kay kuan man kana na di pa kumpiyansa ron kay daghan ra ba pong AI ron.
Dili man kani himo-himo rapot. Ha? Kani dili man ni himo-himo. Dili ilaha gyud ni nga conversation. So kani di ay naka white, kaning white nga check kaning white nga chat katuning sa 15 anyos. Ha? Ang gaan lang nato tog si kuan. Ha? Katunto ang 15 anyos, ang gaan lang nato tog si Amparo. Ha? Kaning ni ang puti, maun ni ang katong sa kuan, unya kaning ni ang blue, ang kaning di ang blue, maun ni ang katong 14 anyos. Ha? Unya ang gaan na tog si Sariaco puning naka-14. Ha? To kano na to baliko na to. Ha? Unsa man nabali? So nabali ang kanang na ang kaning puti mao ni 14 anyos. Unya ang blue 15 anyos. Okay. Ha? Okay. Sige, so mo ni nga kuan ha. So bali di ay so ang kaning puti nga makita na to kani si Steve, ha? Steve Nash. Mao ni ang puti, mao ni ang 14 anyos. Okay, so mo ni si kaning Steve Nash, kanin ang puti mao ni ang 14 anyos o ni ang 15 anyos mao ni ang kanang blue. Mo ni ang blue di ay. Okay, sige. Ato ipadayon ha. So niingon ang kanang na ang 15 anyos, mo ni kaning blue. Adi ang revolver bro, pero adi himama. Mo ni kanang kuan ni sa kanang waray ni nga istorya na. Waray no. Ang sa hubad pa ana sa atua diri naay revolver diri bro, pero naaman sa ni amas mama diri. Di amas mama. Mo na nga sila ha pa adian revolver bro, pero adi man himama. Mo ni ilaha. Sa tua pa dire naay revolver dire bro, pero ni amas mama bro, saon ta man ni? Ningon pod ang kaning ni ang usa. Ningon po ning usa nga i-keep safe bro, dadahon ko. I-keep safe bro, dadahon ko. Pasabot pa na lagi i-keep safe bro, dalhon ako. I-keep safe bro na kay kuan dalhon na bro. Ako nang dadon. Ato ning tiwason be kay kani waray-waray sa kuan sa taan ni. Sanbay lang sa kilo, sanbay lang sa ha. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Onya ato ang hatagag pagtagad ni kay og mingon sila nga bully ba. Daghan kaayo ang gipamusil. Onya makaingon ta nga pariho gyud ni ining goalbacks mga sukindig paminaw ang sitwasyon. Pariho aning duwa nga naa makita nato sa online. Nga daghan ka kaayog mga target kasamangki. Og makakita kag mga kontra, makita kag mga tao diya imong pamusilon. Unya maka imong pamusilon, kutob sa imong makitaan diha, mao gyud mauni ang nahitabo ni ining mga nakapusil dito sa Tacloban. Nganuman dili ra usa ka classroom, dili ra duha ka classrooms ang ilang mga sukindig paminaw gisod, kundili ang mga classrooms, mga more than 5 ka classrooms. Ang ilang ipangsod, unya diadto pa sila laing building. Kutob dito sa makitaan hala pamusil. Sunan ka nga mga sobra 40 kabala tingali to kasamang kino. Ang nakuha sa kapulis ka ng basiyos bala. Sobra 40. Sus gino kadaghan. Onya, doon na pa'y mga magasin, ana. So, mo na nga ilan ng giplano tingali, onya, giplano gini nila, o tungod kay na-addict na nining maundua, ilang gi-apply silang kaugalingon. Tanawon lang, unsag resulta ni. Pero atong tiwason kasama ni, sa asa naman ta dapit ato. Natuan na ta sa kanang na ang i-keep safe bro, dadahon ko, mo nang lagi bro, ikuha na bro, kanang na ang i-keep safe, kanang na ang ampingin na bro ha. Kay dalon ako. Matod pa. So man so dadahon mo an pusil bro. Mo ni pangutana sa kaning ni ang usasad. Ang kaning usa maon ni ang 15 anyos sa kaning blue. Mo to ni ang blue no, mader ang 15 anyos. Mo ni ang katong 15 anyos katong iyang tope nga
yan tuping nga murag pangpang mga sukindig paminaw sa kanang naang pangpang dito sa babos ka Tio Carmiling. Okay, ningon siya nga kanang naang dadahon mo ang pusil, bro. Sumatod pa, dadon nimo ang pusil, bro. Mo ni dadahon. Ila di ay dadon dito, dadon mo ang pusil. Dadon mo ang pusil, bro. Diri sa to kay dalhon man na. Dalhon. Ingon siya, dadon nimo ang pusil, bro. Nitubag sad ang 14 anyos. Oo, dada it i-revolver. Oo, dada it revolver. Pasabot ana, oo. Ako ang dadon. Dadon akong revolver, bro. Mo nang giingon. Unya, niingon nitubag ang kaning ni ang 15 anyos kay nakablo. Anay, bro. Namalikas siya. YAWA. Yala to, dadon diri kay kana na ang on air batata. So namalikas siya. YAWA ko no, bibiling act, paagi, den katawa siya. Sa tuwapan sinultihan, okay bro. Namalika sa yon nga, mangita pa kong paagi bro. Ingon sa dado na, sige, pero mangita pa kong paagi bro. Namalika sa, nangita siya paagi. Dayon, nitubag ang kanini ang sa puti. Kaning ni ang 14 anyos. Ingon siya, sige, chat mga alas 7. Chat mga alas 7 kung madara mo. Matod ba, sige. Chati ko og gana na ang alas 7 na hakong imuhang madala. Na kung imong madala ang kanang ng armas. Dayong nitubag ang nakablo. Bro, dayong nai-emoji nga kanang naghilak. Banin siya nga bro, ang yang reply na, bro na lang, unya, naghilak nga emoji. Ani 15 anyos. Ang 14 anyos, ningon siya, oo. So pasabot niya na, oo, siya nahitabo. Ang kaning sa naka-blog, kaning sa 15 anyos, ningon, namalikas na po siya. Namalikas siya, ningon siya nga, madalag yun ni nako. Dahil katawa siya, ningon siya, madalag yun ni nako. Amoy giingon, ani, 15 anyos. Beda yun, sunod, sunod nga pakli. Ningon siya nga, dayon ni nangutana na sad ang kaning ni ang 14 anyos. Yo bro, pag-andam la. Pag-andam la, unsa man ni, pag-andam lang diha. Pag-andam na bro. Mo na ang gikuan niya. Pagdahuman, ningon siya nga, sa man to iputok, asa man to, kasamang names, kuan pag yun na, kato na, yo bro, pag-andam la. Sa man to dapit. Nga kanang na ang kuan. Toringgi kuan kay nakuan man na. Kani. Nitubag siya. Nitubag ang 14 anyos. Kanang naang ni wa naman nitubag ang 15 anyos. Pag ingon niyang pag-andam lang, wa naman nitubag ni tsatsag balik. Di ako patata, di ako papakatug. Asam ni? Adi ako papakaturog kanda asa man to sa mga names ubos kana adi ako papakaturog kanda ante sa maning iyahang kuan ana adi ako papakaturog kanda ante sa pasabot pa na ako matulog sa balay sa kong ante karon nako natulog diri. Sumunay pasabot anang naang 14 anyos nga na ako din tulog sa bales kong ante. Kwarto bangin la niya, bayaan itgan. Maturbas 14 anyos. Ningon siya nga, na ako natulog sa kong ante karon. Sa kwarto niya, gibiyaan yang armas. Straight to the point. Ningon siya, di ako sa balay kong ante natulog. Unya, di apag yung kwarto kong ante, may gani kagibiyaan yang armas. Unsa man ni, gibiyaan, nabilin or gibilin og tuyo ni ining maong pulis. So, nikatawa ang 14 anyos siya. Pagtanaw niyang kita sa armas, sulod sa kwarto, ningon siya, Portin dako katawa na namas yung chat, Nitubag ang 15 anyos. Ningon siya, sige bro, katawa po ang 15 anyos. Katunto ang maayo og topi ba? Nindot og topi.
Nitubag. Ang kaning ni ang 15 anyos dayon niingon ang katong 14 anyos, holy shit bro. Ha? Holy shit pag yung kuno. Dayon nitubag ang 15 anyos bro. Ha? Dayon. Ha? Ningon siya nga, nya, unsa man, madayon? Ningon ang 15 anyos. Unsa man ning orasa? Kaning ni ang nakita diri nato, kanang holy shit bro. Katong humana na katon ingon nga, di ako sa natulog sa balay sang ante gabi, kana. Ha? Ni anang Domingo mga sukintig paminaw, kanang 20, unsa man ang 20, alas 10 na? Madir, alas 8? Alas 8. So kanano, naman diri anang Domingo, Domingos gabi sila nagchatay. Mo ni ang conversation dinhi. Pero wa man oy pizza pero Domingo man. Alas 8:59 gabi. Ingon sa bro, madayon. So ni reply ang 14 anyos. I just realized, if we get caught and placed in juvenile, so may sumpay we could participate and an act of change usa ni nga kon man kana na natabunan man. So ni reply ang 14 anyos, mayo demo English po ni 14 anyos ha. Ningon sa I just realized, if we get caught and placed in juvenile, we could participate na dayon change, di maklaro na naikuan na. Sumatod pa niya iyang na kanang naang na ni-realize na una-huna niya ba nga pananglitan og masakpan ta. Pananglitag masakpan ta suma. Kuanta ani? Makatubag ta sa juvenile nga. Kay kuan man ta mga bata. Kana na ang mga bata pata. Unya ni kuanta ni kana na ang ang atuang pag-apil ani or kani participation lang duha. Nakahuna-huna pa man gid siya. Nakauna-huna siya ba, nakarealize siya, nakauna-huna siya nga pananglitag ila ning himuon unya masakpan sila. Basig makasuhan sila. So dihan dapita dunay discernment. Dunay discernment diha nga napatik sa tong batakang balaod nga gi-amend ang atuang Republic Act 9344. Gi-amend mga sukindig pa minatong tuig 2013. Ato na isgutan doon kanang isgutan to dili man ta abogado pero kanang naa nga kanang naa nga ato man ning gibasa mga sukindig paminaw hisgutan kana karon time pa so kani mo ni ilang arisa ta silang conversation. Diyan dapita nakahibalo ang bata. Nakahibalo sila nga kung ila kining himuon, duna sila ipadulngan. Delikado sila. Ano yung kakuan nga duna say kay balod ay nga mga priso man day sila. So ta mapriso tani. Okay, unsa may tubag? Sabi unsay tubag sa kuan. Ang 14 anyos niya, ang katong pag-umangkon sa pulis. Ato unsa may tubag? Ningon ang 15 anyos. Hanyari, sa man ni? Hanyai Roy. Asa sa Henry Roy? Kuan ni balikas kuno ni. Namalikas ang 15 anyos sa diha nga pagkahibalo pag-ingon sa 14 anyos nga kanang naang nakarealize siya ba nga basig masakpan sila unya mapriso hinuon sila. Nitubag ang 15 anyos na malikas ang 15 anyos ang ilang balikas didto Hanya Iroy, Hanya si Hinya o si Iroy. Ang ilaha dito unya ang sa atua pa na dire mo na balikas bang ingon nga buang ka. Muna ilang pamalikas ay dito nga Hanya Iroy, Hanya Iroy, dayon gisumpayan. Nisumpay og istorya kining ni ang 15 anyos. Ningon siya, binaydan ko para hapiton ak didik temprano. Mo ni ang kadto sa 15 anyos pasabot ana nga
gibayran ko ang motor para hapito nako. Dayon papatayon ko gihap ini. Patyon pod nako ni. So nanghulam silag motor kana nag-abang silag motor ni ay. Nag-abang di silag motor. Nag-joke mga sukin tigpaminaw. Ni siya pag ingon niya nga apilon akog patay. Apilon ko nig patay. Kasi may apilog patay ang motor. Pakahanggaw din. Sumon ni ang kanang kuan ani. Pilon niya o kanang patay ang kanang na ang motor. Dayon, diya naputol yung istorya, ni-reply ang 14 anyos. Pag-reply sa 14 anyos, naingon siya, boy! Tanaw, taas man kayo, boy! Pero nanawag dito sa, katabi taon dito sa Kantipla, ano ta dito, Sudlondos, nanawag tas pangpak. Ni-reply ang 14 anyos siya, boy! Tingkatawa siya, ha ha ha. Agi kulo komedya sad mga sukin tigpaminaw ha, pero kana na ang subo biya po ni palandongon tuod ha. So mo ni ang 15 anyos sa kato nang utana asa may 15 anyos so may 14 anyos ang katon to ang niwang 14 anyos mo to'y 14 anyos ang niwang ang katon dako og lawas nga nindot og tope ato lang ingnon nga nindot og tope ha. Kay mosuko man dag inom bati og tope mo to'y 15 anyos ha. Okay. Dayong ni-reply ningon siya, boy, din katawa. Dayong ningon siya nga, ya mo bro, andam. Sa maning ya to? Ya tuwa? Bro, sa maning, ya, kay namay to niya bro, andam, naak. Ang pasabot, anak, bro, andam nako. Motor na lang ang gihuwat. Sa motor nila, motor na lanak nga huhulat. Kana din gihulat sa ila, kay huhulat, dahil insa, yaya to. Yaya bro. Yaya bro, andam naak, motor na la anaak na huhulat. Lain na ilang ko ano? Ang pasabot anak bro, andam na ko bro, motor na lang akong gihulat bro. Ni-reply ang kaning ni ang 14 anyos, yo. Makating nila ak, I'll just skip class. Matod pa niya, yo. Magkating class lang ko. Muna gigos 14 anyos nga magkating class ya. Magkating class ya. Unya ni-reply ang 15 anyos. Kasakay na ak na katawa siya. Ang pasabot, anak, nakasakay na ka? Nakasakay na ka? Muna kuan sa kanini ang 15 anyos. Nitubag mga sukin tigba ng 14 anyos nga. Nice. Dali aboy. Nice, dali aboy. Dayon, sunod. Biha ani nila, no? Sunod, ang ari sa sunod na kuan. Okay pag kanang na ang hilo-hilunggo o kanang hiligay no magkasabot-sabot pata. Pero kaning ila bala kuan ni kanang waray-waray gid. Mayo gani kay ara si Proboy mo nga tagaliti ni mong. Si atong kauban diri atong chief technician taga Leyte man Takloban man na ilan ni si Proboy Takloban. Chief kun makadto ka dili tudloan mo ko sa waray-waray sa inyo. Tanaw ha, dayon ingon siya nga kuan. Unsa may sumpay ana? Arita sumpay kasamang names ha. Okay, arito sumpay unsa siya? Nakasakay na ak mo to sinsa nice dali aboy. Okay, dayon mo na gingos 14 anyos dali aboy. Ningon sa dali aboy. Beri kuno ta arita sunod. Okay, sunod niya nga kuan unsa man to be? Sunod dali aboy. Kani. Murag lahi man dong mo na ang sumpay. Katunto ang kuan ang sumpay murag Converse. Sam na Converse Act. Asa man tong kanana ang Converse Act murag mo ni. Kaning ni mo ni pasunod ang kaning ni okay. So kanana ang Converse Act sam ni. Converse Act den katawa siya dayong nag 50-50 nag 50-50 ka pa bro pag pabuto. Si 50-50 nagpabuto. Nagduha-duha tingali. Nagduha-duha ka pa
nagduha-duha ka pa bro kung magpabuto. Ha? Muni ang kanang naa nga gingon asa man to kasamang names be? Aha, sige. Ato tan-awon ha kay kanang naa nga kuan ana. Sige pagyod, sige babaw pagyod ana. Kanang ubos. Ubos ana. Kanang human naman na. Human naman na siya. Nanata sa katong kuan. Converse Act den katawa siya. Den kanang naay 50-50. Kuan ana, sige kanang ubos pagyod. Insa 50-50 ka pa bro. Bunay ang reply sa 15 anyos. Nagduha-duha ba ka bro pagbaboto? Basta pagka kuan na gid no. Agresya kanang naang agresibo kaayo mga sukin din pabuto din ni. Yawa ni mga batan-una no. Karon to ato. Nay sumpay. Di sumpay unya. Sa sumpay nakahibalo nganong nakahibalo man ning bataa ni ining balaod sa mga bata. Taas man ni mga sukin dig pamina unya sa ilang conversation na sa ubos, naka-mention sila balaod. Sa to pa, nakahibalo na sayod, yun sila. Pero nganong ilang gihimo, tungod kay minor de edad kuno sila. Atong balikan, karon to, standby lang sa Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to Niya ato sa no nga tiwason o basa ning ilahang kanang naang conversation aning ni ang duha mga sukindig paminaw ka mga minor de edad nga maoy responsable sa pagpamusil didto sa Tacloban. Kay planado kaayo. Straight to the point. Planado kaayo ang maong hitabo. Ang maong pagpamusil. Unya diaman diri ato kunong kuanon be. Asa man tong sumpay kasamang names be sa kananaa nga ilahang conversation. Kani mo ni Mo ni ang sumpay ni adtong ilang conversation unya kaning blow mauna ni ang kadton to ang 15 anyos. Ningon ang 15 anyos nga kadton to ang usa mga sukin tigpaminaw ka nindot kayog tope unya do na may ni chat nako kasamang Benzi. Ayaw lang nagnganli og Cesariaco kay ako ra ba ng lolo? Alasagi ato lang ko nga mo ni ang 15 anyos, mo ni 14 anyos. So ang 15 anyos kanini ang blow. Ningon siya nga Converse Act den katawa siya. So pagsabot ana, sa Converse Act katawa da ingon siya nga nag 50-50 ka pa bro pagpaboto den katawa na pud. Pasabot na suma nagduha-duha ka bro nga magduha-duha ka bro nga magpaboto. Hoy ang giingon aning 15 anyos. Dayong niingon ang 14 anyos bro medyo. So medyo nagduha-duha ko bro. Tambay anay kita kadali may gawas. So naabot na tingali sila di ay sa kanang na ang eskwelahan tingali. Kiningon man siya bro medyo. Ningon ang 14 anyos tambay anay kita kadali may gawas bro. Amo na ang siling sa isang kauban ni. Ang isa ka upod ni. Singon siya nga. Magstambay lang sa tagkadali is gawas, bro. Standby lang sa tagkadali is gawas. Muna ingon sa 14 anyos. Ingon ang 15 anyos. Sige, bro. Hulta laak may sakayan. Ingon siya, hulta laak may sakayan, bro. Sa man hulat lang sa may sakyanan, bro. Muna nag-ingos 15 anyos. Hulat na sa may sakyanan, bro. So ningon ang 14 anyos nga unsa man sa may andoks. Diya sa andoks dapit. Ningon ang 15 anyos sa school. Dito kita. Dito kita. Tas tabok kita may tambay. Ningon ang kanana ang 15 anyos sa school bro. Adto ta dito tabok sa pikas. Adto ta mag-standby dito. Muna ang giingon niya, may si kasamang Glinda Masong Lago sa kabao man nga mo kwansa, duwi na ray. So muna ang giingon. Unya, dayong, naitubag ang 14 anyos nga bro. Muna yung tubag, dahil pagkahuman, doon na sa git-chat, unya, gidelete ang chat niya ni ining 14 anyos. Dahil sunod, na sa may sunod, doon na yung sunod diha. Ang sunod, ingon na siya dito sa sunod nga, matchat akon adto na akay dinaak masulod. Ingon siya ay matchat ak matchat akon adto na akay dinaak masulod. Maingon sa 15 anyos. Unsa maingon niya?
mag-chat lang ko kung naan ako dito. Kay di nako musulod. Mo na giingon sa 15 anyos. Ha? Dili na sa musulod sa klase di ay. Ha? Kini 15 anyos di na musulod sa klase. Dahil ni-reply ang 14 anyos. Bangin ko madihi ante. Ha? Bangin ko madihi ante. Matod pa niya, aning 14 anyos, basin maabtan ko ni ante. Ha? Basin og maabot sa ante dire, basin maabtan ko. So ningon ang 15 anyos, why bro? Tana siya, ngano man bro? Siya, basta, ningon ang 14 anyos, basta paranoid, laak kadali na. Kailangan ta temprano, mga alas 8 gid. Ha? Ningon sa kinalaman, niingon ang 14 anyos ha, basta paranoid, laak kadali na. Pakadi na. Kailangan ta temprano, mga alas 8. Ayun siya, basta kay paranoid, bay, ali na. Ningon siya bro, ali na. Kinahanglan, sakto sa oras, mga alas 8 yun. Mo nagingos 14 anyos, so nadayon sila tingali. Dayon sila siya, oo. Ha? Di pa ma-8, ada na ak. Ha? Ingon siya nga, dili pa mag alas 8, na anak ko diha. Ningon ang 15 anyos, so nag-ulo sila og abot dito di ay. Tubag ang 14 anyos, bro. Dali nanaanan. Ha? Bro, dali naanan. Asaw ni? Mo ni ang konsa, nanan. Daghanan, nanan. Bro, dali nanananan. So may pasabot, anak. Insa, bro, dali na, bro. Ayon, ingon, ang 14 anyos ni Sumpay. Maiha ka man, boy. Dugay ka man kay boy, di man ka boy, dugay man ka boy. Kalangan sa imo, boy, di na ka boy. Dito sa ila sa waray, kay maiha ka man, boy. Ulahi na unang 14 anyos, naulahi ang 15 anyos. Dayon is ni Sumpay ang ni reply ang 15 anyos. And sa hulat-hulat ko nala, hulat-hulat ko nala nak sa rakya na motor. Sumunay giingon sa 15 anyos nga hulat-hulat pa ko sa motor. Ayaw sa pagdali da kay naghulat pa ko kasakyan. Dayon, ni-reply mga sukintig paminaw, katong usang nga slide kasamang names, ni-reply ang 14 anyos. Ngayong 14 anyos nga, let's fucking go, bro. Nabiha, anino? Ningon siya, anak. Insa, let's fucking go, bro. Let's go. Nabiha, aning kuhan, anino? Nung, ningon siya, sige na, bro. Doon na ta, bro. Let's go, bro. Tuloy ang ligaya, bro. Ikaw kasama Jandir Redoblado, mayo man ka nga, mayo man ka mastorya, may longgo, tikintindi kasi hindi nga waray-waray, ge? Ikaw kasama Janre, kamao ka, ane? Asan ba ilang saman mo, kung sa tagamay kasamang ki? Mo kasaman, break sa tagamay. Break sa tagamay, Kay amone nga, akon panigi studyuhan di, kay kadamo ba de sini nga chat-chat ni? Sige, standby lang sa gadali. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ato sa nga tagag pagtagad ni mga sukindig paminaw kay grabe taasa man na gyud sa ilahang conversation oy. Taas kayo ang ilahang kanana ang pag binayluay og mga chat no ni atong gabi una makasama. A night before nila himuon ang krimen. Unya, di ba to, ikuan na to? Kay kaning ni ang duha, labi na ning usa, nakahibalo sila nga basig mapriso ta ani. Kung ato ning himuon basig mapriso ta, unya delikado pag makasuhan tag murder og illegal possession of firearms considering nga dili license og wa tay iltap. Straight to the point. Niingon sad ang 14 anyos nga ayaw kabalaka kay mga minors ta. Maka-avail ta sa juvenile nga balaod. Naswito.
Mo din patakag pamusil ni mga bata kay nakaibalo silang di sila mapriso. Ha? So ato man tong aton so gamay ha kanana ang katulang ko anon og gamay tong ilahang asam to ilahang conversation bitaw kasama nga names ug balik kani ay. Ha, tanawa. So ni reply ang katong 14 anyos ingon sa let's fucking go bro. Ha, ingon sad ang karing nga tubag sa 15 anyos. Katong nindot og tuping nga let's go bro. So dayonon gyud nila. Padayon sila. So ningon siya nga ang 14 anyos ingon siya palate kita. Bro, what's better? Ron or tomorrow? Den katawang 14 anyos. Ha, ningon siya magpalit rata bro. Unsa may maayo? Ha, unsa kay maayo bro? Karon or ugma na lang? Ha? Niingon siya nga katawa siya insa nga now bro. Ha, kitaon ta dito. Sa atulan ko anon kanang naa nga kitaon ta dito. Karon lang gyud bro kita-kita ra ta dito. Sa kita-kita ta dito. Nya ningon siya nga dayon sa bet sa may kuan sabot aning bet. Better tingali or maayo. Ningon siya nga maayo. Den katawa ang kaning 15 anyos ha sa bro gi. Dayon katawa na sad mo ni ilahang conversation. Dahil sunod nga slide, ingon siya nga tulin dalion kay oras nato sa tao. Dahil sunod na kasamang names, katong niingon ang ni-reply ang 14 anyos, nga ningon siya, I made a reel, dahil katawa siya, and aton abandon exploring. Mauna ni katutagoy tingaling sa Gurbox. Mauna ang kanin sa Gurbox nga maghimo tag reel bro. Sa ato ang abandon exploring, so abandon exploring. Sabi ingon magdula-dula ta dito bro sa kwan ato ang i-video bro. Nag-video tingali gini sila. Nag-video mag-video ta bro. Maghimo tag video aning ato ang pag mag-reels ta bro. Aning ato ang pag-explore bro. So kaning 14 anyos na iyahang na-connect ang katong gibuhat sa Gurbox mga sukin digpaminaw. So ningon siya nga moto nga ni-reply ning ni ang kuan, ni-reply ning ni ang 15 anyos na namalikas ang 15 anyos, dahil ningon pagyud siya nga sige bro ako i-share bro. Asa man to kasamang names kanana ang murag di naman ni mao murag humanana. Humanana siya katon natang sa kuan. Katonto ang sa I made a reel. Ningon siya nga I made a reel aton abandon exploring. Mo toy sunod ato kasamang names. Dayon ingon siya nga magbalaklava ak. Sa magbalaklava ak. Dayon ingon siya nga kato kay kana mo na siya. Sunod kato balik to kana. Magbalaklava ak. Bro, what if mabin ni auntie ang gun? Ningon siya nga saning magbalaklava ako. Saning magbalaklava ako. Sa man magmask or kanang naang magputong kuno sa ingon 14 anyos. Magputong siya, mura pug abusayap di. Ningon siya nga, bro, what if mabili ni auntie ang gun? Ingon siya, bro, what if mabili ni auntie ang kanang armas? Dahil wa na ni-reply ang 15 anyos, padayon og sulti ang 14 anyos sa, yo bro, pag-andam la. Sige bro, pag-andam lang dia bro, ingon ang kaning ni ang 14 anyos. Dayon, ni-reply na dayon ang kaning ni ang 15 anyos. O sa may reply 15 anyos? Ningon siya, takay makasuhan kita murder, ngan illegal possession of firearms. Niingon ang 15 anyos nga basig makasuhan ta ba og murder ana unya kay illegal illegal firearms nabalakang 15 anyos. Ganiha nabalakag una ang 14 anyos. Ikaduha nabalakang 15 anyos nga pag-ato gining buhaton bro no basig makasuhan tag murder. Sa to pa kay balo sa balaod. Ya kung magpatakag kag pamusil diha unya intentionally patio nimo ang tao nga walay kalaban-laban or labi na kung gipatay nimo sa talikod kasong murder kana. Straight to the point.
Unya ingon bagid sa illegal possession of firearms. Mo ni ang kanang gikuan niya. Insa basin makasuhan ta na bro border nya illegal pagyod ang pagkupot sa armas. Unsa may tubag sa kaning 14 anyos siya? No bro, we stole it. Minors can't be charged. Straight to the point. Grabing 14 anyos no insa nga. Dili bro. Ato ning kawaton, ato man nang gikawat. Ato man nang gikawat, we stole it, past tense sa steal na. Kanang stole mga sukin dig paminaw. O so we stole it. Dili bro kay ato man nang gikawat. Onya sumpay sa minors can't be charged. Ay kabala ka bro kay ang minors bro dili na mapriso bro. Kay balo daan ang 14 anyos. Nganong nakaibalo man 14 anyos gitudluan ta siyang iyaan nga pulis? Kana ako pangutana lang. Aningo man siya nga minors can't be charged. Tanawa ha. Dahil naingon dayon nitubag siya nga yes bro. Ning siya yes bro, that's illegal possession cause we don't have ILTAP license. Mo'y gitubag 15 anyos. Sa illegal na nga illegal possession ta bro kay wala man tay ILTAP kanang ILTAP license. Ingon ang 15 anyos. Ingon sad ang 14 anyos. Yeah. We can be charged. We can be charged but it says it will be handled different. Suwito man kay sila. Ninsa bitaw. Insa bitaw tingali makasuhan ta pero lahi ang pagtratar nato. Lahi ang pagtratar sa minors nga pariho nato, lahi ang pagtratar sa balaod. Nganong naswito ang 14 anyos? Sakto man. Nga pwede sila kanang muna nga dunay ang pagtratar sa mga minors kung makasala, lahi mga sukindig paminaw sa kaning mga kanang dili na minor de edad. Nya sila dili sila ma-charge og criminal liability. Straight to the point. Kay baluman nga ayaw bro kay ang balaod bro lahi ang pagtratar sa minor sa balaod bro. Suwito or idol niya si Kiko Pangilinan Ang ano na suwito man siya. So posible diha pa lang dapita niingo na mga sukintig paminaw nga uy basig makasontag murder. Ninsa dili kay ang pagtatar sa balaod sa minors lahi dili ta dili ta mapriso ana. Suwito. Kining mga bataa, kining 14 anyos, idol niya si Kiko Pangilinan Senador Kiko Pangilinan. So muna nga kanang nga kaning na kuan medyo taas-taas pa man ni mga sukindig paminaw no. Ang kaning ni ang mao nga kuan pero magdrama na lang sa ta oy. Drama lang sa ta kay uban nangita na sa drama. Pero kuan ni kayo ni kanang na ang si Tony Rufil na lang misgot sa balaod ani. Aktis ato namang giandam unta ang kanang na ang pagisgot mga sukindig paminaw. Ani ini nga mao nga kanang na ang balaod bitaw. Kay doon na may balaod ani ang sponsor ni ining maong balaod mga sukindig paminaw kani nagprotekta sa mga minor mo ni si Kiko Pangilinan. Kaning iyahang Juvenile Justice and Welfare Act of the 2006. So naandam naman ta nato pero kuan naman tas oras piki naman Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.